Arthur. Aso dira na eh. Sir. Oh, sir. Ano? Sugo na to. Wala rin, wala rin balik ikaw. Nakpan eh. Let's go. Hey, tayo. Ganito. Baru gawin. Sa? Baril. Sa panguna? Yo. Sakay. First time mo bro? First time na sakay sa police car. Yo, may buntag sa tanan niya mga katambay no. So another day, another life, another blessing na sa tutuntan na no. Karon kay September 12? 11, September 11 no? 12, September 12. So, karon no, nadakpan mi. Kawa na. Practice na rin. O hindi ay ba, na may chance na makasakay ni Puhon. May lang na may experience lahat. Pwede na may marata kung makasakay ni Puhon. Umukong ito, umukong. Ha? So, paano na may tukar? Nya, nagkuha sa mga kay gani. Chief. Patrol. Police patrol. Ito, basig patrol. Oh. So, sa kadugay no, nakasakay na kita mi ang. Parang mga dinakpan. So, padumi ato sa kuan guys. NP Police Station. Kay naay murag evaluation sila nya magpatukar no. So, okay pa sa nga kuan, mo tanda lang taon niya. Unya, amo na enjoy ang moment nga nakasakay mi nani. Kay talagsaon na gini nga gayon nga makasakay sa ginani di ba ting? Kagusta. Maya bagay. Ingat man ni sakyan ang patrol ka guys. Ingat sakyan no. Ingat sakyan no kay kanang smooth yung dagdagan ba. Pagko ba magad? Kani mapulis ni Puhon. Tong. Police service mo gaw tong, yung police mo gaw. Police niya. Magsigidin. Yung ano ka mahadlok sila makita ginani no. Ano mahadlok man ang tawag mo? Ha? Tulog ko yun. Pero dito ang madlok ba sa law abiding citizen tayo no? Dito ang madlok ba sa mga good citizen ta sa tong kuan palibot. Dito madlok ani. Hindi ka madlog. Oh, dito madlok. Dito mga First time na to sakay. oh, di bisa na matakupok ng kuan ng mga pulis sa dulo isa, ano? Gusto niya na speaker. So, ano namin dito guys, no? Namin dito sa stage nila. Mga may mag-kuhan dito. First time naman dito guys. So, Mga maglain. dili na ako first time dito kaya nakalukat mo police clearance dito. Wala de. Oh. So, pero karon medyo ko sulod diri. Diri sa sulod ba? So, Dami ka peaceful. Ari may manok karon diri. May tag na ay kaon. So, di ma peaceful nga police station eh. So, 100% na dai. paabot ng guro meron sa magsugod no nya. Video lang tagamay diri. Update lang tamo sa ako mabuhat kay nga walang palibot guys. Bro. Gwapo kayo no. Ilang palibot ba? Gwapo kayo. No. Gwapo kayo lang palibot rin. Ano kailang lugar guys oh. Sa unang kuan guys ang mga dinargo nga motor. Karon nahimo ng tawo. Ara di butang sana yo. Oo, kaon na diri. Wala sakit. Dinargo ba dinakpan? O dinakpat. Prayer na. Bargo station na presento. Unsa? Upper station na presento. Sa presinto ka mabaliwanag. Jake, nakipunta na si mo go. Ito may tawag naman eh, kaning kan. Payag. Di ka na kitam na ba? Naman si tawagon? Naman si tawag ito? Kaong. Kaang ba? Di ba ka na eh? Nursery picking area. Nawa, may basangay ka mo, basangay. Basaha lang. Okay lang ano? Kung na tawagan eh ka ng mga tamnom nga gagmay nga Nursery na. buhian sa tanong mga gagmay. Nursery na siya. Police na daw. Ha? Police na diri. Police na daw. Nursery picking area. Nursery na, nursery ha? Kana dia. Nasod.
Kana sa sud garden na siya. Garden na kay kita naman dagko naman. So ko go to do. Unsa ka na sa sud? Ha? Gusto na tanong mo. Sa ba? No. Okra. Kungkong. Kingkong. Tao. Laga nagtanong diri ka. May pagagawa ng tanong ko no. Labi sibuyas oh. Ikaw ba, owner na ba? Automatic na siya mabubuan ba? Tarong eh. Adi. Bitaw ka na ba? Kana. Mutanong siya. Oh, kani. Aw, nga bito na kontro. Ikaw gana, gamit ang tayo mong virus gaw? Spray ato ay. Upo. Tanong ba nila pangan? Mo din na Ay, balantiyong. Dahil ko, bantiyong. ang kanang tambayayong bagay upo din na day. Ha? Sinasili. Sili. Sili na eh. Ah, kani mo ni. Bantiyong. Opo ba, itong tag-as ba? Tambayayong. Tambayayong. Parang nabat. No, gapo na ko din. Yun gano kay Patag tubo na. ilang ay Gapas. Muna. ilang ko na ni go watering system go. Matik ra go. Asa man ang tubo ni go? Ha? Ano? Tubo ano? Kani. Ah. Taka no chuyo no. Kani masama ni be. Karo na pichay. Gagmay pa man ikaw. Kani Jek, masama ni Jek. Ngai. Awa English ang okra dai. Ngai isang okra. Kuo sa taong go. Ang English sa okra kay. Kay. Okra. Okra. Nam na English oh? Scientific name nai. Oo, saan ba? Abel Muschos. Abel Muschos. Bilihan sinulog. So, nakatukar namin dito gadget guys no nya. Pakoy sa mi diri kay wala pa man ang evaluators kano, ngayon no. Unsa kay evaluate nila ni no? Abot guro ng mga ground mga. Mare sa ilaha ko sa station ni guro no. Murang evaluate ni guys no, murang ilang station gid ang limpyo ba ang station, mana guro. Di ko sure basta kay na evaluator sa re. Mo tana ka ta no? Pulis. Mawo po ko eh. Nalala mo tana basta kay na evaluation diri, mao na siya. Di ba ngay? Importante nga kay mao ta na evaluation, no? Importante buhi. Di ba? Turta ba? Oh, load. Bag na sir. Tong. Kumo na sa baning to. Oh. Dalago lang mo sa pa niya, ang kwarta hatag lang kang kuan. Kang dardar. Gmatic. Nandito na ka? Bye. First day of school, absent. Late day. First day of school, late. Punta na dito. Para asa din ang evaluation niya? Ha? Sige, pumunta na doon. Kanas kuya na nagtanong. Asa na evaluation niya? Asa ikanang pagi ng evaluation nila? Wala, nari-mari ron, kagapan. Promise. Tanawo na nila mga kuan. Tanawan niya. Amno. O sige pang gamit ng mga abuno ba? Amo lugar pangwao may ibang patimbang ba? Tanawo na sa mga tanong ba, sa paggamit sila mga tanong ba? Ganahan raw, ganahan. Tanom lagi evaluate sakto lagi kaday. So ibutang gitu. Nangare mo? Ano ka ba? Masod. Ganun yun, tatawa. Wala nga ko. Kansiya ba? So, wala pa man lang evaluators guys. Pahuway sa economy kay. Tugay pa man sila. Kapata. So, tigda sa mi diri. Relax mi kay gutom. Gutom yo. Ay pamahaw. Tug sa mi diri guys, tug. Kaunta, ala tara. Okay. Sagot. Sagot sa kagutom. Tugdo ka gaw.
Talisay ba, talisay? Alisay isla ka. Ay, higda sa lubot ni Agaw Yojo kay murag pum. Agaw. Ito nga lagi daan ko sa lagi. Kamu na tikas mo na eh. Dahil. Ngaon sa mi guys kay wa pa may panimahaw. Uy, wait. Ibalik eh. Gutom na kay guys. Ama tungkog. Purot na. Ah, grabe. Guys, kaon. Kaon. Tigaan mo yung burger. Wala pa man ang tigibalwit no. Mga alas una. Mga alas una. Spot tumabot. Ngaon sa mi dire. Paabot mi sa kwan. Video pagkansis balintong. Sana go. Jikoy. Wala mo tong. Kaon. Kaon mo. Kaon. Be smile. Kaon. Dagdan na gamay ko dira, jika. Okay ra nimo ko. Kumo ra man dara ko. Ngaon ni guys. Ay, ka kuan kita gid ko na dito. Tapa bod na bod. Niyar juga si Aron eh. Nah, sukses. Timely deposit. Lainas kuntian eh. Live game now. Ada araw palit. Manguli na gawin pa doon guys, kay manamig tukar, manamig kaon. So, manguli nami. Mana po kalito? Mana sa gong CR. Manguli na din ito taon. Magpaabot na lang sa service ani. Ay, nakaraos din. Maga. Muli ang dami pero nangayos lang daw. Manguli lang kami guys. Oh, sudah lang balay. Ikaw, di ka mangayo deh. Di ba? Mana na ba? Kuha na daw puno, nakita ko tingin gawin. Ha? Tigil nilang tao. Ano? Ano di mo kam kagtaw? Nalagi tao sa mga gaw. Kaya tawag sa inyo. Bukid na itong mga gaw. Kasi iwa dito. Ha? Kasi iwa dito. Chorewa dito. Introduce your name. Self day. Introduce yourself. I quit. Ang sini lang ko, ma'am. Ano na mga buto si Shanti? Introduce yourself ah. Introduce your name. Boy, introduce yourself. What is your hobbies in life? Yagan. Kung makabati, Happy kaon. Kaon. Grabe. Jarvis naman to na ni mo ngayon. Uy! Ingin hatag, mali blessing. Blessing ito. Tunay sad. May payo dyan. Abi og di mo uban din kay kami untay maka-alsa ni tanan. Tong ang stick tong hamang huwag na tong. Pero nami uli guys. Kadagig taong ako mga kauban guys oh. Ano to ice cream? Tayo dito. Samloy. Bos, salamat kita sir. Sir, salamat sir. Salamat sir. Takot. Go. Yo. Pay ice cream na. Ah, ilang urut. Harot eh. Ano pa isuglan na eh. Sudah na lang. Mo may iari ni mo na ka. Ngan. So, lisod na bang taong wagod? Nita. Kena tubig eh. Tubig lang mo sa mantay kula po. Tando ay silik. Sisirapir. At sisira pa. Lumas apil na. Sir. Sir. Abang, Wajab. Tara. mau es krim dulu? Ha? Es krim. Jadi sakit ng ipon. Beli ko mo. Tatay ko na eh. Pay kamay. Yo, basta wala ra ka to mo. Oh, Atay, laro. kira tayo. Laro. Kang taong da mo lagi. Ha? Kang taong da. mo? Asa mo? Ah, lang kang kinit pug nariya. Ni asa ko daw. Sila ha. Kamu ko nagda. Kuning ayo to. Usa ka kanang Lingaw wala. kira kay sir. Lingaw raman. Ay ka na siya pila lagi. 25. Kupay, mayo no tali to kang. Di nakandar-dar. Kau guys krim ting? Mana tu? Pit ko. Mo pit ko. Apa tu? Atur mi. Nara dito. Ito ko mo ano? Kau es krim. Kau ice cream ting?
Yan ay, busog na po kayo. Ah, matabi-tabi sa amigo. Oh, Ganoy TV isa na Training. training. Anop! Yan o, sa mura mababayot. Tingog! Tingog! Luyo lagi agi, luyo agi. Lugaw with egg with canton. Nga na may kuan rin canton. Og noodles og itlogs og lugaws. Libre na ikon si Halpi Puy. Lugaw with egg with canton. Nawa mo nga pulis dog ra. So abot na mo order guys. Kami lang yung nagkaon. Kaon. Te wala may itlog sa dinosaur. Kataon ng itlog sa dinosaur te. Ang ipalamang ka budong. Init ay. Parehagi do. Parehagi na. Papagid. Nice bread diri guys. Nya among na order lugaw ni. Kamo may ka-order sa kanton. So Palaman na to. ato ni palaman sa lugaw atong ang slice bread. Ang slice bread palamanan na ning lugaw. Tama sa pagkupot idol budong ha. Kinajan-jan to taga pulis dog. Oh. Tayo di pwede. Aman dah. Muraghan ni. Ani. Kamu na Pagkaliyo. Mo di pwede. Shout out. Lami ay. Shout out. Kuya, murag na gini nga hibilin ra ba? Ya, unsa mo ginapilo mo sa imong pagkaon na? Okay. Tilawin nyo. Tuwayin ninyo. Ba okay kayo? May. May hindi permanente yun. Unsa may masulti ni mo dol nga nadungog imo nga pagampo nga magsnaki ka magduwa. Sarap. To nagampo ka ba nga mentay ka magduwa na yung mga snack may tabo unsa may masulti nimo nga nadungog imo nga pagampo. Sa kilala. Pasay. Klaro. Dili mo ang gulo. Ngano man eh? Bro? Moto. Lag ka on. Hala? Nanatok ka dyan mo chinilas ko eh. Diyan lang ka. Lagoy! Wala yung chinilas Binsoy. Wah, lagi promise. Promise lang na ako sa promise ba? Hindi ka tuhuan eh. Ang BR. Pugol lagi na. Duha gini ay. Duha gini na magtigang chinilas ay. Ay na yung bilin-bilin. Diyos ko mo. Lagi! Ala na telefon mo ka. Alala! Alang yole! Alang yole! Alang! Halo ka Mark dyan ay. Mark dyan kira sa larin na si Mark dyan kira sa larin ko eh. Bataan eh, magbahay, magbausan ha. Kailangan ka na ako. Aw ikaw. Kailangan na ako. Mark dyan ba? Oh, promise. Yawi Grumel. Yawi. Siapa nih? Concentrate. Ayo, Widul.
Ay, kumtag rumbel ay. Ah, lalo ko. Ate ako. Ako na bisikan lang eh. Oh, linda. Dol, sakya ko, Dol. Ha? Okay ra mo, Dol? Okay ra mo sakya ko, Dol? Oh, dito ako ay. Kung selfie po ito. Practice. Oh, matik. So, buhon. Mga tanong pa dagan. Mga tanong ano bagoy. Isa. Buhon, masikata. Mga tanong ano ba? Ano sakay? Sakya ko yan. Oh, ara ka Iron. Ari ko. Oh, sige. Dol! Rodel! Ano susunod higayon, Dol? Buwag-buwag ta. Ngari na, me. Sa ulitin. Ay, Dol! Bye! So, ano rin ako sa mga katambay, no? That's all for this vlog. Hanggang susunod higayon, kita tanyong balik. Huwag mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Ganoy TV, and out. See you!